karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Balagtigi. Wala ko sinina. Hubo na ko. Makalagot ka, James. Imong gihugaw-hugawan akong lawas. Bisit. Ikan siya sa laing babae. Unya, rin nasab siya na ko. Karon ka. Naluto na ang talang pagkaon. Alang siyang pamahaw. Naandam ko na sab sa lamisa. Pukaon ko lang si Laura, ug ang akong anak. Aron makakaon namin si pamahaw. Day, Laura! Oh, Day, mayo kay, nagmata ka na. Andam na itong pamahaw sa lamisa. Mga na ta. Kumusta ang pagkatuog sa kong mahal ka asawa, ha? Baboy ka! Kipahimuslan ko ni mo! Bana ko ni mo, Laura. Wakay katungod sa pagpanghilabot ako. Kung gusto kang makigilawas, gusto kang maglipay-lipay adto sa imong kabit. Kihugaw-hugawan mo nga akong pagkababay. Laura. Salvais ka! Basulan ko ang panahon nga nagkailat. Niya pa. Uy, ikaw. Ayaw guniti akong bukton kay gisakitan ko. Nga ako hubag sa akong bukton. Sakit. Sorry. Wala ko tayo. Pasilo ako kung gibuhat matulak ko ni mo. Tungkol kay mahal ka Ikar. Kung asawa ti Ikar, bana ko ni mo. Nadakos kong emosyon sa kong pagmahal niya ni mo. Pagmahal, ayaw na ko padung ka, anak. Layas! Adto sa imong kabit. Layas na! Pihai ko din kay gusto kong magmalinahon uban sa atong anak. Dili ko ikaw biyaan, Laura. Sa adlaw sa itong kasal, nagsinaaray ta. Nga bugtong kamatayon lang ang makabuwag na. Sa imong pagpasangil ug kasuko mo na ako. Nagpailob ko. Ako ang haligi sa itong pamilya. Ug bisan pag mga unos ang mudas mang nato, magpailob ko. Bisan unsa pang matanga sa gustong muguba sa itong pagpuyong. Pakigbatukan ko. Ikaw sa punta, Laura. Husto na. Naghinubra ang kabakakon mo. Kihugaw-hugawan ni mo akong pagkababae. Human sa imong kabit. Arik ka na sabna ko. Laura, usaon tamang ka sa pagsulti. Aron ka mo to. Nausab ka na. Ikaw ang nausab, James. Makakon ka. Nagluib ka. Kapila ko niyo mo sulti nga ikaw ang babae sa akong kinabuhi. Tuhoy ko. Sabta ko. Sabton ko ang imong pagkababaydor. Mao ba? Dili na, James. Ikapoy na ko. Noo ko ni mo, Laura. Laura, di ko gusto magubot ang atong pamilya. Dili ko gusto mawahangin mo pagsalig na ko. Apan imo kong gipasanginlan. Imo kong gibutang-butangan og sayo nga wa ko himua. Wa ko magbutang-butang, James. Wa kay igong kamatuuran, Laura. Laura, please. Kung kisa man nagbiabot, di ta magpailangan nag-away ta sa wahinong tan, okay? Ngano? Tabunan ni mo ang baho mong binuhatan. Ayaw pagpakaroon ingnon nga buutan kang pagkabana. Karon pa ko. Nahibaw pa lang kung daan nga dukiro ka. Wa ko mutubay ni mo aron pakaslan ka. Pusit ni kinabuhi Kinuo ko tabang ikaw. Wa ko nahimong sa mong kaminyoon nila. Saksi ka, Diyos ko. Kinsa makaning among bisita. Wrong timing siya. Ana! Kadyot lang. Ikaw? Yes! Ako ni Laura. Nagmata na ba si Sweetheart James? Kabaga good ni Mugnaw. Nakaako ka sa pag-ani sa among panimay? Uwa ka rin salti ni Sweetheart James. Naani na kumupuyo din aron magtipo na mi. Og ikaw, maoy mo ang katabang. Mga mo'y uwaw! Kisagpa ka mo. Kinisabang imo. Aray! Kasakit sa akong bukton niya mong kibisit. Buhay ko! Makakalagot ka. Buhay ko!
gibuhat mo sa ko asawa. Buhay si Laura. James, imo man kong gitukbon. Di ba kasabot ah? Wa ko magkailan mo. Laura. Kasakit sa akong buton. Diha na mo. Laura! Laura! Hoy, ikaw, kinsa ka man? Wa ko magkailan mo. Ikaw, wa ka makailan ako. Pero ako, nakaila kaayo ko nimo. Ayaw mig sa muka. Nakagusto ko nimo, James. Dugay na kaayo ko nakagusto nimo. Buhay ko. Ayaw ko gaksa. Shit! Ayaw ko gitukbon. Mahimo bag mo biyak ka na dinis kong paniway? Ayaw mig sa muka! Laura! Nganong mo biyak man ko? May toyo ko ninyo. Tunto ko nimo, James. Tigpakaroon ingnon ka. Magtipon magkamo sa imong kabit. Magtipon mo. Mami, nga na nangipos mo sa kasato mga sinina. Mamiya ta din ni Francil. Dili na gyud ko makagwanta sa gibuhat sa imong amahan o sa iyang babae. Mami, di lang kumukuyog. Anilan ta din eh. Magpabilin ka din anak. Gusto kang ikauban ng imong ina-ina? Pasakitan ka niya, Francil. Huwag di ko makatugot ni anak. Wa may laing babae si daddy. Ikaw naman, ingon si dad. Manggawas na ta din Ug tan-awas sa gawas kung nagbakak ba ko nimo. Laura! Laura, ayaw pagbiyak din Please. Ayaw ko pagkasada sa gawa ko buhata. May ebidensya na, James. Ni ana ang imong kabit. Wa may relasyon. Tana, Francil. Laura, patulan ko. Ayaw pagbiyak. Unsa ba'y akong puyan din Nanay mo gipulin ako. Dali na, Francil. Laura! Laura! Kinuka. Huwag siya maminaw na ako. Di siya bahimong biyaan ko kini among pinuyaran. Ganiya may estranghero din Sige, sud na sa auto, Francil. Good. Kay mamiya mo dinhing inahan ug anak. Oh, mubiya ko sa pagkakaron. Apan mo balik ko aron ikihata mo. Mukiha ka? Sige, kiha. Hadlokon. O di ay, dili ka mahadlok nga akong ikiha. Kun mao, balikon ta mo ug aron masakiron. Oh. Good. Make my day. Nganong ni apa magkadin Ako'y bupuli ni Laura sa iyang dapit, James. Way magkapuli ni Laura sa akong kasing-kasing. Asawa ko siya. Wa ko magkailan mo. Karon nagalit na kita. Ug kung kinsa ka man palihok, ayaw guba ang among relasyon. Ilabi na mo magtiayon. Biya na din samtang nagkapugong pa ko. Oh, ikaw? Makapugong? Huh? Ikaw ang magbantay na ako. Kibasin og di na ko makapugong sa akong pagabuhaton mo. Oh, sundon ko siya. Misud siya sa iyang kwarto. Tinuod di ay. Nituo ka na. Nakakita naman ko sa imong giingon nga babae ni daddy. Bada si daddy. Pero anak, dili ko gusto magdumot ka niya. Ha? Ang ako lang, ngari ka na ako. Pinangga ka gihapon sa imong amahan. Tungod kay iya ka, anak. Kami lang si daddy mo ang nag-away. Ang way maayong panagtagdanay. Ila lang gihapon siya, anak. Abli ko, sweetheart. Di ko ni mo ablihan. Gubon ko kinipultahan sa imong kwarto. Sige na. Ablihin ako. Di ay ko ni mo ablihan, ha? Nahimo ng kasagag akong kamot. Wow, nakaayo ko, James. Ugigutom na ko sa imong kasing-kasing. Gubon ko na kinigpultahan. Matambala na ang akong kauhaw. Coming na, James. Tunay mga polis nga nabot.
Ako yun inilag tuyo. Nganong ni amo, sir? Ako ang ngayang mangutanan ni mo, ma'am. Nganong niya ka ni Baya? Unsa to? Di ni nako bay? Ni ako din magpuyo. Nanawag na mo ang tagiyan ni Baya, si James, akong amigo. O nakaila ko sa tanang nagpuyo din. Ikaw ang dili tagi din. Trespassing ka niyong gibuhat. Dali, huwag lang. Please, ayoko guniti. Sige, sige. Mukuyog ko ninyo. Buhi ilang ko. Karoon lang mo mga pulisa mo. Na, gipahunungan ako sa kinan. Usa tong giingon mo. Hatagan ta mo og bulawan. Ayaw lang ko ilaho sa presinto. Daghan ko bulawan. Ay gani kong kabuangin na, miss. Di ka mo tuong nga daghan ko bulawan? Okay. Akong kuhaon. Kuhaon ko sa akong bag ug ipakita ko nimo. Uy, may gikuha siyang kami putos yung bag. Iyang gibukad. Uy, mga bulawan tuot. O di ba? Please, ayaw lang ko ninyo dada sa presinto. Ihatag ko ni ninyo. Buhi ilang ko. Sige. Dili kay hato sa presinto. Pero isaad na ako. Nga dili ka nang balik dito sa panimay ni Mr. Sandoval. Sure. Wow, ugigutom ko sa kalipay. Oh, Pwedeng lipayon ko nimo. Pwedeng apilag imong kauban. uy, kaming tulo. Pwedeng dunganon tamon. Mao ba? Ikaw kun may gusto ni mo. Asa man ta? Ako'y mo pili og lugar. Sige na. By the way ni ako, dawatan ni mga bulawan nga akong giputos. Dato gide ka sa kay naa man kay bulawan. Sige, kung may mo gusto. Mga hangol og unod. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!